Muabot na sa 3,147,318 ka mga indibidwal sa Davao Region ang bakunado na batok Corovirus Disease 2019 kun COVID-19 as of May 30, 2022. Sa report sa Department of Health kun DOH 11, ang maong ihap 71.6% sa target population sa rehiyon 11. Sa healthcare utilization, nagpakita ang regional capacity ana alamang sa 24.8% ang nagamit nga non-ICU bed ug 25.7% ang gamit nga ICU bed. Anaalang usab sa 45 sa 373 COVID-19 admissions ang severe ug critical. Sa 45, upat lang niini ang confirmed cases samtang 41 ang probable ug suspects. Sa nakalabay nga semana, anaa sa 31 ang natalang COVID-19 cases sa Davao Region. Gipahimangnuan sa DOH ang publiko nga padayon nga sundon ang minimum public health standards ug ang pagpabakuna aron nga magbaton og proteksyon batok COVID-19. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.